Question ni Ma'am Carla Abellana, artista man siguro ni. Lisod ba daw kuno ang mag-study og Korean language? The answer is yes, the answer is no. Kaya nga naman, kay ang usang butang manggod kung maghunahuna ka og lisod, ang result yun ana kay lisod. Pero kung maghunahuna kag sayonra, ang result po na is sayonra. Nga ana ra ang senaryo. Kaya kani man kung mag-eskwela ta og Korean language, ang musod sa atong na lingwahe man na siya sa mga native kung asa ang lugar nga imong studyhan. Example, South Korea, so Korean ang imong studyhan. Lisod yun na siya kay dili man ta pure Korean nga dirita na tao. So kita ang mag-adjust sa ilang language. So ang pagtuon dyan sa Korean language na siya by level. Una dyan mo sudlon ang kanang ilang pag-study og Korean language. So huna-una sa daan kung para asa na imong pagtuon. Kung ang purpose ba nimo is kanang gusto ka makibog mga conversational kay hilig ka og makidrama, kung kung gusto ba nimo mahimo kang translator someday, or kung gusto lang ka mo pasar sa exam kay gusto ka mag-apply og South Korea, mao na isod sa imong hana kung para asa na imong gitun-an nga level of Korean language. Kay kung maingon gani kag Korean language hisgutan, dili na basta-basta oy. Kay bisad ako gani diri na sa South Korea na murag almost 10 years na ako diri, dili man gani ko ka istorya glawom gani, o dili gani ko kasabot og lawom. So inga ana ang senaryo. Kay kita, example kita magtuon tag lang bisag English na lang atong ibase. Kung mag-start tag from grade 1 to grade 6, kamao na tamo na ato nang na-studyhan ang English nga grade 1 to grade 6. Kung pa-examon ta og English nga exam nga pang high school, makasabot ka ata. So dili di ba kay wata kaabot adto nga level. So inana ra pud ang Korean na siya by level. So kung gusto jud ka makapasar sa Korean exam para pag-apply sa South Korea, at least level 2, murag makasabot-sabot na jud kana either KIIP or TOEIC, kay duha man ang pag-study og Korean language. So inana ang senaryo, dili ko makaingon og sayon, dili jud ko makaingon lisod Ma'am Carla. Kay depende ra sa imong pagkugi jud na siya. Karon nga time daghan na kay mga source materials manggod ang pagtuon og Korean language. Daghan na kay sa YouTube, daghan na kay naggama og vlog diri sa South Korea nga Tagalog, English to Tagalog, Tagalog Bisaya to Korean nga na daghan na kayo. So ikaw depende na lang pud nimo na sa imong pagpaningkamot o pagpangita sa mga source materials para mapanindot ang imong pagtuon og Korean language. So ingana ra jud siya ka simple ang senaryo sa pagtuon og Korean language. So kanang para jud sa huad jud no, kanang ako kung nag-eskwela ko nakapasar na ako level 1, dili pa kayo sa lisod kung imo jud siyang sabton ba kiunsa ang pattern sa pag-istorya sa Korean language, dili pa jud kay siya lisod. Basta gustuhon lang jud nimo ang usa ka butang nga makuha nimo, kayang-kaya ra. Ang para sa wala pa kay balod ay ako nag-eskwela ko og kanang basic Korean language, katong letra lang nila og kanang pagbasa. 3 days lang nakabasa na ko og makasulat-sulat ang pangalan. Diha pa nga level, 3 days nakuha ra jud ako. Kay dili pa man kayo lisod ang pag-alphabet pa o kumbaga sa English A, B, C, D na pagdugtong-dugtong og mga words, dali pa kayo na. Ang lisod sa Korean language kung maggama kag sentence structure, sentence na siya pattern, samot og mga tinag-as na lisod na siya kay ang usa ka word ug imo na siyang gamong sentence, mausob na manguna siya. Okay? So inana unta ra makasabot ta pud ka sa akong explanation ma'am, kay ako dili man ko expert og Korean language. So sa mga uban pod nga kanang nang gusto jud makapasar sa exam, kinahanglan jud mga motivation ba para kanang ganahan mo magtuon. Kay purpose na ako para sa kong anak ni in the future makadungog South Korea, kay para na makatrabaho ko didto inana, o akani po magtuon ko kay para maniktan-an ako kay drama, makasabot na ko silang istoryahan na mas ganahan ko mo tan-aw inana ba. So inana ra, it's up on you kung how you handle things na mas mapadali nimo ang process. Okay, so maura po ta akong ikasulti nimo Ma'am Carla Abellana. Basta mo to, bye bye.